Maingod sa inyong tanan din mga kaigsunan o ginatunta nga sa kaluoy sa Ginoo sa iyang grasya ano na kamo sa mayong kaimtangan gihapon, mayong paglawson o mapasalamaton kita nga na magapadayon kita sa atong pagtuon sa punong sa Ginoo. Og ni atong series nga atong gitituluhan og regeneration, ang kapag-uhan nga atong naangkon kung naa na kita ni Ginoong Kristo. O sa atong pagtuon ini nga udto atong tun-an nga kung naa na kita ni Ginoong Kristo, na regenerate na kita, na born again na kita, adunay kabag-uhan sa atong konsensya nga nalimpyuhan kita, nga magbaton kita og limpyo nga konsensya. Ingon ni Pablo sa 2 Corintios 5:17 nga kung busa kung si kinsa nga naa na kay Kristo, bag-o na siya nga binuhat o bag-o na siya nga tinuga. O mauni ang usa nga tandaan nato nga ang atong kabag-uhan gikan sa sulod, dili sa gawas, kundi ang pagbag-o sa Ginoo sa balang espiritu sa atong kasing-kasing. Unya, mo niyang tinguha ni Pablo gyud kay ingon niya sa mga binuhatan 24:16 nga busa gitinguha ko kanunay ang pagbaton og limpyo nga konsensya atubangan sa Dios ug sa tao. So ang kabag-uhan dili sa gawas, dili na bago ato tsura siguro nga atong physical nga kahimtangan, kay ang Kristohanon nga kabag-uhan gikan gyud sa sulod. Kung ang usa ka tawo gi-regenerate na sa Ginoo, na naan ang balaan nga espiritu sa iyang kasing-kasing, nga bag-o na siya nga tinuga, naagay pagbago siyang pangunahuna kasing-kasing bisan ang iyang konsensya. Ang dunay himuon ng balang espiritu sa ato kasing-kasing ug sa atong pangunahuna. Unsa man ang konsensya? Ang konsensya mao kana ang nagahatag kanato og abilidad nga atong sinati, atong usisa ang atong pangunahuna ug atong mga handom. Nagahatag kini nato og kapasidad nga mahibal-an nato kung unsa ang kamatuoran ug unsa pud ang sayop, unsa ang sakto, unsa ang sayop. Makakita na kitag diferensya kung unsay maayo o unsay dautan. Kaya kung wala ning konsensya nato, ginabag-o sa Ginoo, pareha lang gyapon kita sa mananap, or ang mananap nga ang nag-govern sa ila, o nagdumala sa ila, mao ang ilang instinct. Ang tawo nga naa sa Ginoo, gihatagan ining konsensya nga gasa o kini mao atong pagabantayan nga di kini madumihan or madagtaan. Kanang konsensya, conscience sa English pa, con o sins, duha ka pulong. Kanang con mingon sa nga gidugtong, unya knowledge ang science, no? Science, knowledge. Buting nun nga ang konsensya nato, abilidad kana nga ang ato ka na pagresponde sa atong nahibaluan. Kung may nahibaluan kita kung sa'y tama, kung nasinatin na nato ng kamatuoran o ang unsa ang tama, kung kahimo kitag supak niya na, ang atong konsensya mao imo pahimagno nato nga ops di na tama, na ay mura na siya og alarm nga nagahatag ka nato og warning. Kanang alarm di makasulbad sa ato problema, pero nagpasidaan lang nga naay problema o nag-approach kita sa problema, di ba? Kanang alarm guwa nang na kung may nang padipat na nadiparahan nga problema, di ba? O kung may alarm system sa ato balay, unya naay mosulod nga natandog niya ng alarm, na tingog ng alarm, buting nun nga naay problema. So
Ingon ni Pablo sa Colossus 3:15 nga unta ang kalinaw ni Kristo may magadumala sa inyong kasing-kasing. So ang usa ka kasing-kasing nga malinawon nagpadayag ka na nga wala siya na disturbo siyang konsensya. Kay ang kalinaw may nag-abot siyang ginabuhi. Kung disturbo gani ka, wa kay kalinaw sa imong kasing-kasing, na ay imong gibati nga di ka naalingasahan ka, na disturbo ka sa imong kasing-kasing. Pero ang problema na sa atong konsensya, ni nga atong gitawag na tanlag o konsensya, tungod kay naa ang problema sa pagpakasala. Naa kita sa sala. So na dumihan ni, di kita makasalig sa konsensya 100% tungod kay ang atong alarm system sa atong kasing-kasing dili na eksakto tungod sa nature nato nga makasasala kita. Pariha ba sa alarm, no? Nay mga alarm na kay ga-alarm kang motsayo kag mata niya. Naguba dito yung mga alarm clock. Abi mo mutingog tong alarm clock pag abot sa isa tokda nga oras nga imong giset to imong alarm clock. Wa mo andar, wa mo tingog kay guba di ay. Mao po na ang atong kasing-kasing tungod sa kasalanan. So naay gitawag sa Biblia nga corrupt conscience, nahugawan nga konsensya. Sa Tito 1:15 mao nay giingon nga dili nato hugawan ang ato konsensya. Halimbawa, kung isa ka bata nga gatuntuon wa kuan siya, no, inosente nga bata, unya na kaamigo siya o naggamit og droga, unya kay balo siya nga di niya tama primero. Pero kay gipugos siya sa iyang mga barkada, sa iyang mga bagong amigo, iyang gi-violate ang niya konsensya. Unya ang unang maramdaman niya, iyang iyang gibati nga gakurog siya, paspas kayo yung kasing-kasing, pagpinitik siyang kasing-kasing, mamugnaw siya, panington siya, bugnaw. Kay mauna ang iyang gibati, kay giviolate niya ang konsensya. Pero kung iyan na nang utruhon, balik-balikon, sa sunod niya nga paghimo na, wa na nang singot, wa na nang kulba, hangtod nga maanan na. Kay ngano, ang iyang kasing-kasing nalimbunga na nga ang sayop nga iyang gitamdan sa una, iyan na naman karon nga ila nga di na ni sayop. Tama na niya akong gihimo. So wala konsensya kay iyan ang gidawat nga tama. So ang giingon sa Biblia kanato nga ingon sa Tito 1:15 nga sa mga putli ang tanan mga butang putli, pero kanila nga mahugaw o dili nagatuo walay putli. Sa pagkatinuod ang ilang mga pamununa o ang ilang tanda o konsensya nahugawan. So kung atong batukan or atong supakod ang atong konsensya, magbag-o ang atong inner life sa atong kasing-kasing. Magbag-o ang atong pag-function sa atong konsensya. Ang nahugawan ng konsensya, mag-aprobar na sa mga butang na dili eksakto, dili tama. So, atong makita na sa limbawa nga ang bata nga na imong nagsuway sa drugs, hangtod na nga ang iyang pagtuo na yun, sakto na ni. Pero sa umpisada baya, sa pagsinugdan baya, ligon ang iyang pagmuna-una o iyang pagtamod nga kini sayop yun eh, hindi eksakto. Pero nagbago tungod kay iyang gi-violate ang iyang conscience. Mo bitaw ni nga ang atong konsensya gasag yun sa Ginoo.
Mao na ang unang kamatuoran sa usa ka konsyensya nga nahugawan tungod sa nature sa tao nga makasasala kita. Napoy giingon nga third conscience. Ang third conscience kanang nahasol nga konsensya. Ingon ni Pablo sa kay Timoteo sa 1 Timoteo 4 bersikulo 2. Kini nga mga pagtulunan gitudlo niya adtong mga taong limbungan ug bakakon nga wala hasula sa ilang konsensya tungod kay gigamahan sila ni Satanas. Gihasol nga konsensya. Kabalo ko mo, sa panahon nila ni Pablo, sa panahon nila, wa pa yung mga anesthesia, wa pa ng mga breakthrough sa scientifico, sa mediko. Kung naa gani masamad, nga laom ang samad niya ilang para mutangon, para maundang ang bleeding sa dugo. Ilan ang dutan o kanang gibaga bitong kutsilyo. Kita sa Roman sa sini nga ilang butang gabagang sino niya iduot nila sa samad para muhunong ang paglugo. Kaya wa man sila sa unay anesthesia, wa man sila ubang panibalaan nga maghunong ang dugo, tubod ang dugo. So inigduot nila na nga pinabaga nga kutsilyo o putaw. Tinuod mo mawala ang dugo pero namatay po ang mga nerves. Ang mga ugat-ugat nga maagian ng gibaga nga kutsilyo mamatay sa di nakakabati og sakit. So ingon ana ang third conscience. Di nakabatsyag. Reha ng mga suicide bombers, di ba? May mga tao nga magputos sila bomba niya. Parang wadi nagakurog. Tungod kay wa nay hasol ang ilang tanlag. Kung atong tan-awon ang ilang paghangop sa kamatuoran baliktad na. Gingon na ni Panginoong Jesucristo sa Juan 16:2 nga daghan nga mulutos sa mga Kristohanon, mulutos sa mga tumutuo, pero abi nila nga gihimo nila kini sa ngalan sa Ginoo, para sa Ginoo, may maya ang Ginoo. No? Gisakit nila ang parang ni Pablo. Di ba si Pablo Pariseo? Siya ang nagpapatay kay Esteban. Wa gi konsensya si Pablo nung panahon na. Siya ang mipirma o nag-aprobar na batuhon si Esteban. Pero sa iya, ang iyang pagtuong nga mo gito isakto. Kay ang iyang pagtuong nga tama gyud ang iyang ginahimo. Ang iyang pagdasig siya sa iyang relihiyon. Mahimo mao na ang mga terorista nga naghimo og usa ka salaon sa kadako nga dautan nga ba patay kag mga sibilyan. Pero sa ila wala na sa ilang konsensya kay na di na sila nahasol tungod kay ang ilang pagtuo gihimo nila kini sa pangalan sa Dios. No. So kanang konsensya nga nahasol dili gyud nato na balaan kung nalulung kita or naa kita sa pagkaulip na ni anak nga murag stage ba ni anak nga punto nga na buta na bulagan kita na binato nga mauna ni insakto. Na ako'y pastor nga amigo sa Iloilo nga former na siya nga NPA nga commander, nagsugid siya sa ako panulti sa ako sa una nga kung torture siya sa una dito sa bukid dapit sa Antique, borders Antique ug Iloilo. Kung makita niyang mga tao nga nagasudlot ang dugo, grabe nga nagakatawa pa siya, pahiyom pa siya. Wa siya konsensya atong panahon na.
Kaya abi niya nga ang kausa mao to'y giisakto nga kausa niya. Ang moral nga pupatay og tao, ang moral nga aspito nga mo hunos ka o mukuha ka sa mga inosenteng mga tao. Wa na hasol sa iyang tanda, makatulog siyang maayo. Grabe nimo. Ingon niya nako nga sa pastor na siya, na usahay nga kamatay siya nagkagabi kay mubalik katong mga punanong diya na mahasol siya. Marami nagbalik usahay ang kanang mga pangunahuna o larawan sa iyang pangunahuna. So, third conscience. Di kita gyud mo salig sa atong konsensya. Di kita mo salig kay ngano ang atong konsensya mao ni na hugawan o na harden, ganito na nagtig-a, di na kita nahasol. Mao ning ingon ni Pablo sa unang Korinto 4 versikulo 4 nga ang akong konsensya malinaw, putli. Pero hindi na mo'y nagahatag kanako nga ako inosente. Ang Ginoo ang magahukom kanako. Subuting nun nga si Pablo nangingon nga sa akong pagtanaw sa ugalingon, limpyo man akong konsensya, pero di gipon ko gasalig sa akong ugalingon. Ang akong gisaligan ng Diyos nga nagkatanaw sa akong kasing-kasing. Buting nun nga ang Ginoo ang unsa niya pagtanaw sa to kasing-kasing maunay pinakaimportante. Dili ang nga may mga tao nga sa akong konsensya di man na sayop ang akong gihimo. Sabi niyo may mga tao nga ilang palasmastamasan ng ilang ginikanan, sakitan nilang ginikanan, walang sa ila. Mingon sila nga di man nasa. Kay ang akong ginikanan sila gimabasol ng ani ko. Kung ako ning himuon sa ila, di man nasa kay. Nauban mo daog sa ilang kapikas, ilang mga asawa, walang sa ila. Tungod kay na harden, na tig-a, na corrupted ang ilang mga konsensya. Karon, ang pangutana, kung mauni ang konsensya sa tao kay naata sa pagpakasala, unsaon man nato nga makaangkon kita o mamintinar nato ang good conscience. Nagiingon diya sa Binuhatan 4:24-16 nga akong ingon ni Pablo nga akong gitinguha nga makabaton ako og limpyo nga konsensya. Unsaon man nato paghimuna? Kay ang konsensya na hugawan, usahay ang konsensya na harden, unsaon man nato nga makabaton kita og limpyo nga konsensya. Ang una, importante yun ang maayo nga konsensya gigamhan sa balaan nga espiritu. A good conscience is powered by the Holy Spirit. Ang maayo or limpyo nga konsensya gigamhan sa balaan nga espiritu. Diha sa Juan 16:8, kung moabot ang balaan nga espiritu, moabot siya ang magatudlo, magapaila, convict. He will convict, magapaila sa kalibutan, sa mga tao, sa ilang guilt, sa ilang tulubagon sa Ginoo, sa ilang sa katarungan o sa paghukom. Okay. Mag-convict ang balang espiritu sa kalibutan, sa ilang tulubagon, guilt. Ang guilt mo nang murag naulaw kita ato nang gibati nga naulaw kita sa Ginoo sa resulta sa atong pagpakasala. Basta ang tao nga guilty, naagyoy kauwaw. Kung guilty kita sa tao, mauwaw kita, di kita kaharong, di kita katubang sa tao kaya naatay guilt, di ba? Likaya na to ang tao nga naulaw kita kay guilty kita. Mao na ang guilt. So si Ginoong Kristo nagaingon nga mag-abot kini kung ang balaan nga espiritu na ang mag-convict.
Kung wa gani conviction, way kaulaw nga moabot, way guilt nga moabot. Ang nahiguan o nahugawan ng konsensya, dili siya makaila kung unsa ang sala. Nagkabalintong na ang sala. Di na sala. Ang matarong mo'y sala. Nagkakabalintong na. Ang harden nga kasing-kasing, harden nga konsensya, di na makabati o guilt. Ang natural nga kondisyon sa katao nga makasasala nga ang iyang gihimo o ang iyang kinabuhi eksakto sa iyang pananaw. Pero kung mag-abot gani ang balaan ng Espiritu, magbag-o ang iyang pagtanaw sa iyang kagalingon. Nagpasalamat ako nga mo nigihimo sa balang Espiritu sa atuang kasing-kasing, sa imong kasing-kasing. Daghan sa inyo nga nagapamati sa atong nagasunod sa atong Bible study, sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo nga sa una kanang kahadlok sa Dios, kanang pagkamay ng puon, kanang pagsimba sa Dios. Wa na sa inyong bokabularyo. Wa na sa iyong pangunahuna. Siguro ang iyong pangunahuna kalibutan unsay mga kailangan ng kalibutanan ni. Way kay interes sa espirituhano nga butang pero sa gitandog na ikaw sa balang nga espiritu. Ang balang espiritu mo nagahatag kanimo og conviction sa imong sala unya sa katarungan nga makaamgo na ikaw nga layo ra gyud ko sa katarungan sa Dios. Ang akong mang ginahimo, akong mang kinabuhi sobra kalayo sa moral nga gusto ng Dios nga ako magkinabuhi. O usab dito sa judgment. Ang balang nga espiritu mao na ang paila ka nato sa atong kasalanan unsa ang pagkamatarong paghukom. Ang tinuod nga tumuluo sa Dios, gusto niya nga magkinabuhi nga matarong. Gusto niya nga magkinabuhi siya nga eksakto, tama ang iyang kinabuhi. Ang iyang tilindugan, iya relasyon sa Ginoo. Gusto siya magkinabuhi nga Diyos no na. Nga gusto siya magpaduol sa Diyos. Adunay pag motivation o adunay kadasig niya na magpaduol siya sa Diyos. Kanang nga handog, gibutang ka na sa balang nga espiritu. So, ang usa ka kasing-kasing gitandog sa balang espiritu, doon na ini ang conviction. Conviction sa sala, sa guilt, righteousness, pagkamatarong, o sa paghukom. Mo gani ni nga ang pag-ampo nga gisulat diri sa Salmo 139, 23 o 24 kung basahon, mauni ang open ng abling nga kasing-kasing tubangan sa Ginoo. Wa mapakaron ingnon kundi gusto siya nga ang iyang kasing-kasing malimpyuhan. Kay ingon ini nga pag-ampo Salmo 139, 23 o 24. Susiha ako o Dios aron mahibaluan mo kung unsa anaa sa akong kasing-kasing. Sulayi ako aron mahibaluan mo kung unsay anaa sa akong hunahuna. Tan-awa kung may nahimo ba akong dautan ug agaka ako sa dalan nga angay kung agian hangtod sa kahangturan. Isulat kini sa katawo nga dako gyud ang handom nga maglimpyo ngayang kasing-kasing sa tubang sa Ginoo. No? Tumaw na ang usa ka konsensya nga gilimpyuhan o gigamhan sa balaan nga espiritu. Ikaduha, ang maayo nga konsensya o limpyo nga konsensya nagasunod sa pulong sa Dios. May gatamod siya sa pulong sa Dios. Diha sa Salmo 119:11, ingon sa nagsulat, gitago kong imong pulong sa ako kasing-kasing aron dili ako makasala bato kanimo.
Gitago ko ng imong pulong diri bas pangunahuna dili sa akong kasing-kasing. So ay mag-Bible study kita tanan atong tandaan mga higala, mga kaigsunan, nga dili na ni na itago ang atong naibalaan ng mga bersikulo sa atong pangunahuna. Ang importante itago na to sa atong kasing-kasing. Kaya ang atong tuyo nga nagatuon kita sa pulong sa Ginoo, dili aron may dagantag naibaluan aron idebate na to sa isang kinsa na. Kundi itago na to sa kasing-kasing aron magkinabuhi kita dili na sa pagpakasala. Mo ni sa nagsulat, akong gitago imong pulong sa kasing-kasing aron dili ako makasala batok kanimo. So, ang balaan nga espiritu, siya ang nagagamit sa pulong sa Dios. Kay espada sa balaan nga espiritu ang iyang pulong. Ang maayo nga konsensya or ang limpyo nga konsensya gigamhan sa balaan nga espiritu tungod kay gigamit po niya ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing aron ang ato nga kasing-kasing matudluan nga mahinangup sa kamatuoran nga musalikway usab sa kasalanan. Ang balang nga espiritu nagagamit sa balang nga pulong. Ang sa Salmo 119:11 nagatudlo gyud kanato nga ang iyang pulong ibutang gyud sa ato kasing-kasing. So di kita maka-ibalo gyud og unsay tama, unsay mali, unsay sakto, unsay dili, unsay makahipahimaya sa Ginoo, unsay makasupak sa or na batok ba ni sa Ginoo. Asa man ta kahibalo na sa pulong sa Dios. Sa prinsipyo sa pulong sa Dios. So para gyud nga malimpyo ang atong konsensya, kinahanglan nga nagpasakop kita sa balang nga espiritu. Kaduha, nga ang balaang pulong mao ay atong ginapamalandungan. Unya, ikatulo, ang limpyo nga konsensya ginalimpyuhan kini tungod sa dugo ni Ginoong Kristo. Dugo ni Ginoong Kristo. Gisulat diya sa Hebreano 9, bersikulo 9, nga ang paghalad sa dugo gikan sa mga hayop, mga karnero, dili gid papas, dili na makalimpyo sa ato konsensya. Kay ang dugo lang yun ni Ginoong Kristo ug ang gihimo dito sa cross mauna na ang makalimpyo sa atong konsensya. Ingon diyan sa Hebreano 9, bersikulo 9. Tungod kay ang tinuod, ang tanang mga halad lakip ang mga mananap nga ilang gihalad sa Dios, dili gayod makahindo sa konsensya sa mga nagasimba sa maong pamaagi. So, ang dugo ni Ginoong Kristo mo'y hingpit nga kabayaran sa ato kasalanan o mo na hingpit nga satisfaction nga makaber kita, matakpan kita sa pagkamatarong sa Ginoo, pinagi sa pagkamatarong ni Ginoong Kristo. Kay ang dugo, hamili nga dugo, wa to'y dagta sa kasalanan. Pure, walay kasalanan nga nahimo si Ginoong Kristo. So ang atong standing karon, ang atong tilindugan sa tubangan sa Dios, basta kung nakadawat ikaw ug ako kay Kristo sa atong kasing-kasing nga Ginoong maluluwas, ang atong kasing-kasing limpyo sa tubangan sa Ginoo. Pero kinahanglan nga di po na ato pasagdan kini nga standing kay dainumdo mo sa paglimpyo ni Ginoong sa mga tiil, paghugas ni Ginoong sa mga tiil sa mga apostoles sa Juan Kapitulo 13. Di ba si Pedro nag-iingon nga, Ginoo, nganong tiil raman ako ang imong limpyuhan? Una, ingon ni Pedro nga,
Ginoo, di ko magpalimpyo sa akong tiil. Ingon ng Kristo nga, kung di ka magpalimpyo, magpahugas sa imong tiil, Pedro, wa kay bahin ako. Kay si Pedro may pagka-pilosopog yun, ingon niya, Ginoo, di lang akong tiil, kundi tibuon akong lawas. Ingon ng Ginoong Kristo. Ang nalimpyo na, limpyo na, pero ang imong tiil, hugaw. Gilimpyuhan ka na, pero ang imong tiil, hugaw. Nga naman, tungod kay mauning larawan sa atong pagkakristohanon. Limpyo na kita sa tubangan sa Dios. Pero ang atong tiil nakatapak ba ning kalibutan. Mauning nga bisan og sa atong standing, posisyon na to ni nga kita balaan, ginalimpyuhan na kita sa Ginoo. Pero sa practice, sa atong pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan kita nga bantayan nato atong kasing-kasing kay mo na, no? Nakakita ng kalibutan, matagsikan kita sa kasalanan mo na kung giingon sa atong mga leksyon nga sa una nga kung ang karniro kung natagsikan siya sa lapok, di siya maglunang sa lapok. Iyang yun ang limpyuhan ka na kay hindi man siya ganahan nga maglunang sa lapok. So parihas kita sa usa ka karniro nga nagbantay kita nga di kita madagtaan, pero makasala pagyapon ka. Pero di kita mulunang sa lapok. Atong isurrender atong mga kinabuhi sa pagdumalahan sa balang nga espiritu aron dili maharden ang atong konsensya. Aron dili kita mahasol ang tanlang nga maharden na tig-a na. Di na kita makabantay o makaramdam o kiyat. You know? Gani kung ikaw, ako, pinsa man sa atong nagpamati karon nagasunod sa atong pagtuon puno sa Ginoo. Kung halimbawa nakahimo ka dili tama sa tubangan sa Ginoo sa kasala, unya na bother ka sa imong konsensya, di ka mapakali o kalinaw, pagpasalamat kita kay murag migana pang imo alarm. Napay mong alarm, but timalihan na nga okay pa imong konsensya, kaya na-bother ka. Ang sugo, kung gahimok ang isang asa ka Kristohanon sa isa ka, sala sa tubangan sa Ginoo niya, di na siya na-bother. Di na siya nahasol. Buting nun, na na-serve ang iyang conscience, na-harden, na-tiga, nahugawan ang iyang konsensya. So, mga igsuon, mga higala, kumusta man ang imong standing sa Ginoo? Tinuod ba ikaw nga na born again, na regenerate ka? Tinuod ba ni nga gibag-o imong kasing-kasing tungod kay adunay kabag-uhan sa imong handom, adunay kabag-uhan sa imong hangop sa kasalanan, adunay kabag-uhan ang imong kinabuhi nga ang mga sala nga nalipay ka sa unang himuon, mo to imong enjoyment sa una, pero karon kuan ka na bang di na kaganahan kanang naagay kabalhinan sa imong mga handom sa imong kinabuhi. Gusto nimo katong biyaan, gusto nimo nga talikdan, o kabalo ka nga dili na sa imong kaugalingon kundi sa balaan nga espiritu nga naa kanimo sa tungod sa pagdawat ni Hesus Kristo. Pero kung mingon ka nga nagdawat ko ni Hesus Kristo pero walay kabag-uhan sa sulod sa mga kasing-kasing, way bagong handom sa pagkinabuhi nga balaan, pagkinabuhi nga sundon ng Ginoo. Malipay lang gihapon ka sa pagkasala, malipay lang gihapon ka sa paglunang sa kalibutanon ng mga butang. Basin na yan nga ang imong paghinulsol, ang imong pagdawat ng Ginoo. Taphaw lamang. Dili kinasing-kasing. Okay. Kaya ingon sa Biblia, sa tanan nga na kay Kristo, sila bag-o na nga mga nilalang, bag-o na nga binuhat. Atong padayon nun sa sunod nga adlaw sa ang atong pagtuon o
Salamat sa Ginoo nga kini nga mga kamatuoran atong mapamalandungan ini nga udto o ginatunta nga ikaw makasigurado gyud dili ka mag-assume sa imong kasing-kasing kundi imong yung susihon imong kasing-kasing. Ingon pa sa 2 Corinto 13 versikulo 5, examine your faith. Eksaminon gyud mo imong pagtuo nga dili taphaw ang atong pagtuo diha kay Kristo. Magampo kita. Ginoo, salamat sa imong pulong nini nga udto. Salamat Ginoo na ikaw ang makabag-o sa mong kasing-kasing. Salamat Ginoo kay ikaw nagagasa kanamo sa balang nga espiritu. Siya magapuyo sa mong kasing-kasing o siya magabutang og bag-o nga handom sa mong kasing-kasing. O makatuon kami nga among isalikway ang among daan nga kiniya, mga kasalanan. Hindi na kami malipay sa paghimo sa mga butang nga dili makahimaya kanimo Ginoo. Salamat Ginoo nga nini nga udto makaampo kami sama sa giampo sa Salmo 139 versikulo 23-24 nga ususiha ang among mga kasing-kasing. O Dios, tan-awa kung doon na ba'y mga butang na among gihambing. Tuduy kami sa mga butang na langit nun. Aron ikaw ay himayat sa mong kinabuhi. So, panalangini kami sa among pagpamalandong sa imong pulong bisan ni ani nini nga udto. Sa ngalan ni Ginoong Kristo among kinigiampo nga tanan. Amen.